Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay basin ko nang manawag si Papa Francing. Unya, makasulti mi niya sa naitabo ni Lola. Human na rin ako sultis papa niyo, Francine, nga gitaki si Lula Tansiyang ninyo. Uy, Hala! lo nasultian di ay. Nasultihan din mo si Papa Francing? Uy, gini ha, ang Tinuod tawagan. ka na isyot. Oh. Unyan, oy. Ano, may usap pa si Papa? Minsan si Papa Francing noy. Ako, lagyan siya pakutanan ako, Dudot, Miles. Kung murag, kaulion ganito siya sa akong sabot. Ha? Gusto mo ulit si Papa? Tinood ka, noy. Huwag ka magbinuang. Ay, sis. Mawalagyan akong sabot sa iyong sultihan, nga kaulion siya. Kung binuang. Yung, huwag siya mag-uol, noy. Bitaw noy. Ay, ganun di man mag-uuloy, natural man na mag-uul yun. Kaya ugangan man niya si Natalsyang. Inahan man ning mama ninyo ko rin na. Pero ingon nga murag magmukmuk na yun siya, nga murag musugot talaga, mamatay tungkol sa nitabo ilula ninyo, di po yung anak eh. Kaya kung na may mas gisakitan ng maayo ng nitabo ng Talsyang, si mama niyo ko rin na. Ha? Nya kamo kay apo maraman mo, nya sinang Talsyang kay sige nagdag siupaw, bula-bulang upaw. Ha? Ayoy. Ha? Sakulan man din mo binuang istorya ni, oy. Di na binuang, doon na binuang ha. Pasyaw, nagod kay seryoso kay mo eh. Kay si Desmiles ko no? Pila lang taon kabaldi ang luha nga. Noosik ini. Hagber ni nilakod. Kaya kung nadrama pa ni sa radyo, ang kinatong istorya, tayan ang radyo na sige hilag na Miles. Sorry. Maklaro ni mo na yoy. Taw. Ay, kana. Opo, is the Miles sigaw May sa sipon. klaro. Klaro ka ron. Migaw sa sipon na Miles, oh. Pangisir niya. Taklay dong. Aron burto na ko ba? Taklay dong. Nga, wala me. Ambot ni mo na isyot ay. Igo lang mo ring ang cellphone ni Craig. Lakip na niya messenger. Pero, huwag ganun niya matubag o bisan masin na lang. Busy gitingali siya. Oh, may mitawag sa akong messenger. Si Dudot. Hello, Dudot? Dudot, anak? Dong? Hello po? Francing, kami ni si Kuya Dudut ang nanawag ni mo. Mga anak, salamat kami tawag mo. Dili ka makita na mo pa. Pindutan ang camera icon pa. Halo nang makita ka na mo. O, himo sa may makita. Kadiyot ha. Oh, kini, makita na ko ninyo. Kina pa, Francing. Nakita na ka na mo. Papa? Dudot, Ay po. Dudot, Miles, naunsa man mo. Unsa may problema ninyo nga di man mo. Dili man ko makadali-dali og kontak ninyo. Pila na kayon kung nagsige og kontak o nag-message ninyo pero gipaliwara gyud ko ninyo. Sorry po. Si Lola Tansyang pa. Si Lola Tansyang na ospital. Oo, naibaw na ko. Gisultihan na ko ni Isyot. Kumusta si Lola ninyo? Unsa man? Si Mama Tansyang, kumusta ha? Kibalin sa ospital pa kay tandugonon ko na yung kimtong. Diyos ko. Nilimi ko tumawa si Lola pa. Kay wala tigdana mo og siupaw ni Kuya Dudut. Sa paway. Naka na. Siupaw rin na yung mga kahinawan ay. Ang bilami may siupaw nga dadon termi ni Lola be. Hilo moy.
Si mama ninyo Corina Dudot, Miles, nabas mama ninyo diha? Ha? Naba? Tsaka si Mama sa ospital po. Oh. Pa na ni Tito Greggy si Mama dito sa ospital pa. Kaya si Tito Greggy ako no mabayad sa ospital. Unsa? Kung di ka mukaon, Corina, ikaw rin madaot, anak. Magdugang ka las problema. Huwag ka nilapot kung maunsa ko. Bisan pagmamatay ko. Bida eh. Hagiton ba ko nimo? Ha? Palaguton ba ko nimo? Maglagot lang niya kung gusto ka maglagot. Basta ka makilapot na ako. Shit! Ayaw kong hakita, Corina, ha? Kay usa lang nako kapag tawag ni Francine. Ug pagsulti niya sa tanan nga nahitabo nato. Nga kabubuton nimo ang nahitabo nato duha. Magguba kayo daw. Ayop! Mananap! Wala kisama ni mo kasalbahis, Kirky. Wala kisama ni mo kasalbahis. Oh, ang kunon ko kana. Salbahis ko sa tanang salbahis. Pero naingon kon ini tungod sa nimo kay mahal ta ka. Ilom! Ayoko patun ka, anak. Kinahanglan kagyang masayo din eh. Kay mo kini ang tinuod kong gibati diha nimo. Ilom, gusto na. Di ka gustong mamati? Kay nahibaw ko nga sa hilom may gitago ka sa nga pagtanaw nga rin ako. Unsa? Nabuang ka ba? Oo, nabuang nako tungod nimo. Kirky, utang buot lang. Utang buot ayaw ko kinain. Maluoy ka. Nagpakiluoy ka na nako. Utang buot. Di mo na ka na mistel pa nga isulti na ako, Corina. Lugay na kong naluoy nimo. Pero ikaw ang wa maluoy na ko. Imo kong gipaantos. Nasayod ko nga dugay ka nang nagkasabot nga dako ko gusto nimo. Pero siya mong gibuhat, ha? Naglikay ka na ko. Nangita kag mga pamaagi nga malayo ka na ko. Kaya nasayod kang dako ko, Minyo. Ugang akong bana, mao si Francine. Suot ni mong higala. Nga nagtuog naglaom nga usa ka kamatuod nga higala og dili traidor. Sige. Palaguta pa ko. Isulti ang tanang masakit nga po nga gusto mong isulti nako. Aron nga mas maglagot ko nimo ug pasagdan kong mamatay ang imong inahan dinhi sa ospital. Usa? Ang doktor ka na. Migawas na ang doktor sa emergency room. Tingalig, usa di kahimtang ni Mama. Dok? Kadiyot lang. Doktor? Kumusta nakatuod ang kahimtang ni Tansyang? Sundon ko siya. Gamisunod sa doktor. Good news, ma'am. Gidungog sa Ginoo ang inyong pag-ampo ning imong bana. Yes, doktor. Iya kong bana o ugangan ako katong imong gatiman. Di ba, lab? Kalipay na kong isulti ninyo. Nga luwas na, sir, ma'am, ang inyong inahan. Diyos ko, salamat. Salamat, Ginoo. Dili pa buot ang doktor nga madisturbos mama ni mo Tansyang. Maong pagpailob lang una, Corina. Kaya ang labing mahinungdanon nga luwas na siya. Wakalay isulti na ko. Ug unsay buti mong mahitabo? Nga magpasalamat ko nimo. Kay kun wa ka pa. Kay kun wa pa ang imong sapi. Dili maluwas si Mama Tansyang, mao ba? Ha? Shit. Bisag unsaon ka gyud, Corina. Taas ka lang gyud gihapon og karbo. Oo. Angay ka gyud nga magpasalamat nako. Kay gibuhat ko ang tanan para nimo. Para sa imong inahan. Para sa imong anak ug sa ilang kaugmaon. Ug para mismo ni Francine aron mo mabuhi. Namuyboy ka ba? Wa ko mamuyboy.
Tinuod nga akong gisulti, di Oh. ba? O bitaw, tinuod ka ng imong gisulti. Apan wa ko magsugo nimo nga tabangan ko nimo. Nga tabangan mo maluwas si Mama Tansyang. Damit. Labaw ka pang damit. Shit! Dali! Gregi, unsa ba? Buhi ko! Uban ako. Gregi, utang-ut buhi ko. Gisakitan! Gisakitan ko! Kay gihagit ko nimo. Mao nga uban ako. Gregi, buhi ko ha! Musingkat pa ko. Sige. Gregi, unsa pa buhi ko? Sige, singgit! Tanawon ta kung kinsay mauawan kung buhato na nimo. Singgit! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!